Mga empleyado sa lungsod sa Socorro o mga barangay official nagpasalamat nga nasabtan nila unsay tumog tinguha sa katropa. Dako ang ilang kalipay nga human niini nasabtan ang pipila ka mga bahin sa titulo kung unsa gayod ang katropa kun kalalakihan tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya. Nga diin nilangkob sa duha ka adlaw ang naisgotang kalihukan gisugdan kini sa pitsa 19 sa buwan sa Agosto o gagitak-upan pitsa 20 na sa buwan sa Agosto. Og tungod niini sumala pa sa mga partisipante nga dako nilang kalipay nga ilang nasabtan ang pinakaunod nga bahin sa naisgotang programa sa gobyerno. Kung mahinumduman ang programa sa katropa mao kini ang pagsalgada sa paglingkod pa lamang unang lingkod sa pagkagobernador ni Governor Lyndon Barbers og nabugto kini gumikan kay wala man siya palari nga matapos niya ang iya nga usa ka termino og pagkakaron iya kining gibalik gumikan kay dako niyang tinguha nga aduna gayoy kausaban ang usa ka amahan. Din sa mga topiko kagahapong adlaw gisaysay nini ang naguluhan ako bilang lalaki nga gipasabot nini pinagi na kang Mr. Eusebio Lolong Lisondra Jr. kinsa mao ang assistant PIDMO o presidente sa katropa ning lalawigan sa Surigao del Norte. Gipasabot ni Mr. Lisondra kung unsay kalahian sa mga kalalakinhan kag natong milabay nga mga tuig o kaha sa pagkakarong panahona. Dakong kalipay sa mga partisipante ilang nasabtan ang nasgutang tumong. Samtang gipasabot usab ni Miss Janice A. Arellano ang Community Affairs Officer 3 sa buhatan sa DSWD o sa PAPCOM nga unsa gayod ang gitawag nga ang aking seksualidad. Nasabtan usab kini sa mga partisipante. Sa pikas nga bahay usab si Mr. Erwin Tir Limuran, ang Operation NCO Charlie Company 30 IB 4 ID Philippine Army. Amo sa nagpasabot pinaagi na sa pagsaysay sa maong titulo nga naguluhan pangangalaga sa aking kalusugan. Di nasabtan usab ni ini sa pipila ka mga partisipante. Aduna sila gipadayag sa ilang personal sa ilang kinabuhi sa ilang mga kasinatian o guban pa niini ang mga naiskutan. Gisaysay usab sa maong mga speaker niini may kalabutan na sa maong training sa katropa. Din ang ako bilang isang mabuting katuwang gisaysay usab kini pinagi na sa inyong tigbalita nga si Mr. Mario Simurlan ang pimauhid kinsa Vice President usab sa katropa. Nasabtan og diha nila makita kung unsa gadoy role sa usa ka amahan ngadto sa ilang pamilya. Sa pikas nga bahay usab gisgutan sab niini ang titulo nga naguluhan nga ako bilang isang mabuting ama sa sama gyapon. Ang nagistorya niini may tungod na sa maong kalambuan pinaagi na kang Mr. Mario Simurlan. Og tungod niini lain pa usab ang naghatag niini og pagpasabot ang may kalabutan na sa kining pagprotekta sa aking pamilya nga gisgutan usab niini ang speaker si SFO4 Nicanor G. Porpayas, ang Deputy Provincial Chief Operation Officer sa Bureau of Fire ning lalawigan sa Surigao del Norte. Diin gipasabot nini kung unsa gayud ka importante ang naisgutan nga mga topiko. Sa pikas nga bahin usab gihisgutan sab niini ni Senior Fire Officer 4 Nicanor G. Porpayas, ang Deputy Provincial Chief Operation Officer sa Bureau of Fire Surigao del Norte, ang uluhan ako bilang katropa. Tungod niini dako ang pagpasalamat niya Mayor Risa Rafoncel Titimkang nga sa dihang nakighinabi niini ang pipila ka mga speaker didto mismo siyang opisina nagcourtesy call og dako niyang pagpasalamat gumikan sa daghang nasabtan ang mga partisipante. Gani pa man ilang gipanginaot nga kining maong mga maradyaw na buhat ngadto na sa mga partisipante ila kining mapakatap ngadto na sa ilang tagilungsod o kaha sa tagibaryo para sa mahibalo sila kung uno ang mga layaki kaniadto sanan sa kuman. Nanukad gikan diri sa Kapitolyo. Ini si Marix Neres Marcon Vlogs, Mario Conali Simurlan mula og salamat. Maradyaw na adlaw natong tanan.